Hello mga amigo amiga. So karon first time nako mag makeup og kanang pang Halloween. So naakoy kaning say tawag ana? Nay tawag ana ba kanang makeup ani mo? Model. Oh naakoy model. So mora ni siya kaning trial and error. Kay beta hawd. So nara akong model. Charara! Ano, pakita na lang nako ang iyahang nabetan nga makeup dara. Chin, chin, chin. Ambot lang jud ma-achieve ba ni? Ma-achieve baka na. Ma-achieve na oy. Salig lang. So sugod na mi. Yo. 1 2 3 4 5 ana data. Twelve seconds later. O, di ba? Walang purpose, anak. Hindi ka sabihin. Ano din na? Butangan ng scotch tape. Ito man manggihapon na diri.
butang hirap dito. Right hand man. Few minutes later. Ano man eh? Nine notch? Ay, ko na lang, di. Ayaw lang, kayo balik na po. Kapoy keris. Pagdali na! So guys, nahuman na jud amo ang Halloween makeup for almost 2 hours. Nahuman na jud siya. So ready na mo makita ng finished product. Tcharan! Tcharan! So, na-achieve ba? Duol ka. Atong i-compare sa katong O, kabalo ko, dili ko yung ato kagwapa, pero makeup ba? hindi maklaro. Hindi maklaro. Choco na! Ay, hindi ko gamay. Nakaano man di yung buhok mo. Chok, sa wala laki ba yun ba? Dol-dol na ito. So, na-achieve ba siya? Layo ah. Thank you guys. So, malang to ang nakaya. So, i-comment ninyo kung epektibo. Oy! Okay? So, Yan lang. inganan, magsuroy-suroy mi unya na ingana iyang naw. Bye! So, bye! Mag-bye na po ko, wala pa! Salamat sa mga magtanaw ani nga video o katong mga wala pa naka-subscribe, please subscribe, pina-update. O i-like na po din yun ng video o pag-comment. Bye na jud. Bye!